Mayong adlaw guys, welcome to Abits TV. Karong adlaw atong i-feature karon ang usa sa pinakadako, pinakanindot nga cultural center diri sa Bohol, which is ang Kalapi Cultural Center kana. So nakita ninyo ang kinatibuk ang kadakon sa Kalapi Cultural Center. Ana kata karon sa atubangan nga bahin sa maong cultural center. Kini nga cultural center na gitukod sa kapanahonan ni Mayor Julio Cesar F. Herrera sa mga tuig mga 1995 or 1996 mangon ana og karon nahuman na siya og renovate tungod sa damyos, no, sa damage nga nahitabo niini human sa linog ni adtong 2013. O karon kita ninyo nga nahuman gyud siya. Nindot kayo guys. Kini nga cultural center mahimutang luyo sa Kalapi Municipal Building, no, at bang kini sa dagat dire, no. So kana mo na ang kinatipok ang kadakon sa tuang Kalapi Cultural Center nga na mahimutang diri sa lungsod sa Kalapi, Bohol. So dagan-dagan kayong salamat, maayong adlaw.